Jesus. Adlaw karon, nag-iisip sa uban, nga labing masalubon, kay patay na ang magtutulog. Apan pipila na ba sa mga nanampong ni atong tumura? Ang nasayon, nga ang kamatayon mo, kaluwasan sa tanang tao sa kalibutan, pinaagi sa imong kamatayon, kaming tanan, naluwas, gikan sa sala. Ang ikanapulong upat na istasyon sa Hesus Kristo